Karong adlaw mo ikawalo nga misa di Gallio. Kaganinang buntag gihisgutan mao ang ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 1 bersikulo 57 ngadto sa 60. Ang maong ebanghelyo naghisgot kabahin sa paghimugso ni John the Baptist o si Juan nga magbubunyag ug ang pagpili sa iyang pangalan. Giawag sab sa simbahan ang katawhan nga dawaton ang gugma ug kinabuhi nga gitugyan sa Ginoo. Ako may suot ng totoo na Zacarias, Isabel, ikat pinama ang dansa sa kinabuhi. Nagihang sa Disyalita, ang dansa sa kinabuhi na mga si Juan na magbunyag. Iyan pinama niya sa ilang kinabuhi. Sa mga yung salihan na iyan ang naghandan ang mara, nagnabi sila. Gusto nila sa mara? Ako nga na ito sa Zacarias Jr. Kaya mula sa kanya sa kanyang maki, kaya unang Junior ka ito. Apan si Isabel ito sa ayaw. Juan ang inanak na niya. Kung sabi ko, ito ka din naman na dyan. Nagpasok din na ang Ginoo ng mga tao. Meaning atong sa lugar ko, hindi mapunta na atong dawaton at kanya sa Diyos. Ang offer sa iyo, tuluyan niya. Offer na ito, mo kinisay imahan siya na kumang, siya na kumagalukoy na ikato. Ang Misa di Gallio sa Cebu Metropolitan Cathedral makita live sa www.sunstar.com.ph matag alas 4:30 sa buntag.